Tungod sa pagpatid ug pagtigbas patay sa usa ka iro, arestado kining usa ka 62 anyos nga lalaki dito sa lungsod sa Liloan. Ang report ni Nico Sereno. Nadakpan kagabi si Alberto Misa Laag, 62 anyos, lumad nga taga-poblasyon sa lungsod sa Liloan. Sila agi pasangin lang mipatay sa usa ka iro sa may sitio Kumbar. Gingong gamit sa suspect ang sanggot pagtigbas sa iro nga misangpot sa hinanaling kamatayon niini. Ang iro iya sa usa sa mga residente nga mo'y misumbong kabahin sa nahitabo. Gingong natug ni adto higayuna sa lantay ang maong lalaki dihang milatay og nag-agi-agi ang iro ug naalimungawan ang suspect. Doon ako nun gitangag na kadina, mao doon ito'y banha kuno kayo. So mao to, tungod sa iyahang kapungot, kuha siya og kining sanggot. Iyang tigbas niya ang iro. Mag-atubang og kasong kalapasan sa RA 8485 o Animal Welfare Act ang dinakpan. Sa interview, gipasabot ni ini nga nabuhat niya kay napaaka na siya kaniadto sa maong iro. Nangayo siyang pasaylo sa nahimo, labi na kay idaran na siya. Natuko lagi Dayon, ito sa iro. sa kados lantay. Dayon. Kuan gi usig na ko natug. Moto. Pangalan man nimo, sir? Kuan na agi mo kog paksiro tulo ka higayon. Dili ta ka basta-basta og panakit. Dili man gid ta pwede manakit o managbal og mga hayop nga walay tag-iya, maskin mga stray dogs na diyan na walay tag-iya. How much more na kanang nay tag-iya? So naagi mo bukod ninyo mo file og kaso sa inyo, ha. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.